Hello, kumusta? Maayong adlaw kaninyong tanan mga ka-listeners, mga ka-DJ. Adlaw karong Huwebes, Pitsa 8 sa buwan sa Agosto. Og daghan kayong salamat mga ka-DJ sa inyong pagpakanayong pagpaminaw ning atong drama sa mga asoy ni Kuya Guliat, itoy ni Tisoy. Og sa dili pa, ato sa basahon ang comment, unang comment ni Isim. Minaw lang ko admin, salamat og amping sad. Salamat sad amping sad diha Isim. Og ikaduhang comment, daghang salamat DJ Lex sa remix. Salamat kayo Dads Baskis sa imong pagkanunayong pagpaminaw. Og karon ato nang sugdan ang ika opat nga anib ni atong sugilanon, mga asoy ni Kuya Guliat. Itoy ni Tisoy. Ug daghang kayong salamat sa inyong pagpaminaw. Masundan og langaw ang inyong baba. Asuhin na ni Kuya Guliat. Sige, panglingkod mo paliog mga bata, kay dura ko espesyal nga asoy para ninyo gikan ni Kuya Guliat ninyo. Paminaw mo, mao ni istorya ni adtong karaang panahon, dunay agta nga usara ka buok ang mata. Migo, kay buutan ka man nga bata, na ako'y hatag ni mo. Unsa man yung hatag na kumigo? Akong ihatag ni mo ang akong tus-tus. Tus-tus? Og dito nagkasuhod og nag-amigo ang tangaw sorry mata o ang buutang bata. Og unya pag yun? Uy, kinsa man tong nangablit sa akong likod? Mga asoy ni Kuya Guliat. Ang butan nga bata, malipay na dulang. Ang butan nga bata, hinanay binangga. Sa pag-eskwela, si teacher malipay. Mga asoy nga kay bulungan para nato nga mga bata. Ang butan nga bata, Ni tatay mo tuman. Mga asoy ni Kuya Guliat. Dalitan ninyo sa RMM Production Center. Tatak! RMM! Ang butan nga bata, malipay na dulang. Ang butan nga bata, hinanay binangga. halo mga bata, kumusta kabutanan? Oy, hindi kita sumpay sa atong asoy mga bata. Itoy ni Tisoy. Oy, karong kuan mga bata ha? Karong Pitsa 11, makita tayo diha sa ilahang kap muna sa Subang Dako. Magkita ta sa ato ang pasundayag nga langit kakilat. Kung sa Pitsa 14 mga bata, magkita gyapon ta din ha sa ato ang drama sa diha sa Panganan Island, o magkita ninyo diha sa Panganan Island lang sa atong drama nga patukhanga ko dai ubos sa talumanon bag-ong haon. Okay mga bata, patukhanga ko dai atong salida diha. Nya sa Pizza di City dito sa birthday ni Kap Aldong. Dili Kap Aldong, Sir Aldong Hugalbot diha sa Liloan. Magkita tayo mga bata, mga kasama. Sa Pizza 24, ato tayo sa ilang Kapitan Nestor sa Lamak
Konsolasyon. Pizza 24 kada. Unya sa Pizza 25 adto sa ilang konsihal amay-amay. Magkita ta ninyo sa mga drama nga ako ang yaw-yaw ninyo karon ha. Ug salamat sa tanan. Labi na gyud ni Inday Christine nga kanunay namati na to Inday Christine. Kumusta ka diha sa imuhang mga kaigsuonan diha sa tanan nimong kaigsuonan diha sa Pilar Bohol ni Mayor Delson Paho. Kumusta ka diha Mayor sa tanan nato mga kaigsuonan? Labi na gyud sa mga barkada nila ni Inday Christine, sila si Inday Clary, si Inday Janelle, si Trixie, si Inday Mitch og si Kay. Kumusta mong tanan diha? Thank you kayo ninyo tanan. Andiya kita sumpay sa akong aso. Dili pa di ay mga igala, mga bata, mga kasama. Atong pasalamatan ang mga tao ni former Kapitan John Ramos nga nagbuhat sa iyang Mega Yield Foliar Fertilizer ug sa iyang Mega Plus. Kumusta ka diha Kap sa imong mga tao? Sila duwa nito. Kumusta ka diha? Duwa nito kanunay ligdang mamati sa atuang programa dinhi sa RMNDY HPCB. Okay mga bata, andiya kita sumpay sa akong aso ninyo ding simunahon ang naguluhan. Ang idoy ni Tisoy! Mabangak sa itoy! Tisoy? Nay, gutom. Ikaw ni Tisoy? Gigutom ko, Nay Liti. Giuhaw ko. Pakan ako, paimna ko, Nay Liti. Anak ko, pero yun na. Nga nang ingon niya na mag-imong hitsura. Kadugo ang imong bisti o nagkalapok ka. Pakan ako, paimna sa ko, Nay Liti. Sultihi sa lagi ko. Naon sa lagi ka. Ay! Bangag sa itoy! Tisoy! Kalami. Grabe. Usa ka kalderong kanon o niya, usa ka kaha nga inununang isda. Hurot ni mo, Tisoy. Kuwang panay. O saingan, kuwang gihapon. Oh. Dakwis ka dahan. Mipahiyom o niya dayong ako. Pero naon sa mga ni siya. Nakadugo man ni siya o pagkalapok. Diin man di kini siya dadas mga nagdagit niya. Usa, BSI. Bagag sa ilong. Hangtod ron, wa paghihapon ninyo madakpi ang tao nga nagda sa atas si guys. Wa pagin boss. Bisa lang mga pulis nga atong mga sinuhulan, wa pagin na makit itong animal nga tudlo ang pangan. Tudlo? Boss, tudlo ang pangan. Ug gani nakakuha nami og naong sa animal. Dili na ang importante nako. Ang importante nako ang atas si guys. Animal ni si Congressman. Animal. Sa boss? Ilong. Congressman. Soon, makuha na nato pagbalik ang maong atasigis. Yes, Congressman. Makuha lagi ito na ako pagbalik. Ilabi na ang mga diamante kaya sa atasigis. Congressman. Basta karong yung buwana, makuha na ito pagbalik. Okay, bye. Boss. Sa diamante. As in, diamond ang suod atong atasikis. Animal! Busa, kinahanglan nga makuha na gito ninyo pagbalik. Katong maong atasikis, kung dili mo gusto, nga maputlan mo sa inyong mga liog. Boss Tiago. Hey, Blackie, kiss to Papa. Look, Blackie. Ang ngayon na ba ko nining make-up sa akong naong? Nyamurag sama ni mo? Wow! Yes. Simta og face. But ang akong make-up sa akong face is white, but you is black. Black and white. And my nose is red, but you, pink. Tisoy, nak. Kumusta namang pamati mo sa... Ay! Bangas itoy. Giunsa man na imong dagway in taon, Tisoy. Nanay, you are so OA. Nanay Liti, ha? But I like it.
Nak. Nag-make up kag puti sa imong naong. Yes. Gibutangan sab nimong puwang imong ilong. Yes, nanay. Unsa man na kamates? Di ka matis. Yes, nanay. It's a ball. Red ball. Unsa? Yun na paragod. Uy, nga no man eh. Unsa may buot ipasabot ni ining naong nimo, ha? Nanay, it's me, the new Tisoy. Like a clown. Yes, I'm a clown, nanay. Yeah. Oh. And I will revenge sa mga tao na may pasakit ka na ako, nanay. Tisoy. Gipasakitan ko nila, nanay. Wa ko isa nila, nanay. Gipusil pa ko antong bunguton nga bating naong o gipatay ko niya, nanay. Gipatay ko nila, nanay. Ginoo ko. Pero, nabuhi ko, nanay. Nabuhi ko tungod sa akong itoy. Unsa? Tungod ini? Yes. Yes, nanay. Marasag nalipay ang itoy. Nagsayaw-sayaw ang itoy. Nanay, let's dance. Ay, Tisoy. Tisoy, unsa ba? Ayaw ko pasayaw. Tisoy, unsa ba? Oy! Manayo ta, nanay. Tungod ug alang sa akong pagpanimalos sa mga taong mga bangis, nanay. Tisoy! Tisoy! Supay sa akong asoy kaninyo. Kanindo yun sa probinsya, oy. Kanindo tayo. Pesta yung hangin niya. Layo sa mga taong nangita na ko. Ugma, muabot ang tao nga gisulan ako nga mukuha sa kong passport. Magpalayo na ko yung dapita. Magpaibang bansa na ko! Unsaron? Ito'y? Oh, ito'y yun. Itong nga ito'y. Oh, yun na. Mura mag-ito'y ni Tisoy. Knock-knock! O si knock-knock? Wrong answer, tudlo, finger. Knock-knock! Kinsa ka? Kinsa ka, ho! Yun na. Mura man ka si Joker na ng imong maskara sa noong. Wrong answer. Again. Kinsa ka? Kinsa ka, ho! Tisoy? Congratulations! Tisoy? Pasaylo ako, Tisoy! Pasaylo ako! Kataas na yung pistola nga. Gigunitan, Tisoy. Kataas sa pistola. At plastic mo na. Nahibaw ka ba sa mahitabo sa mga tao nga bitin? Tisoy! Tintal ako, skorta, Tisoy. Natintal ko. Pero nagbasol ako. Oh, really? Okay, fine. Give me the attaché case, come on. Niya. Imo na. Wala ko magkingnan na. Wala. Pasaylo ako, Tisoy. It's okay. No worries. Babos. La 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 la. Mamatay ka ning akong pistola. Boom! Agay! Agoy! Agay! Naigo ko siya! Natumba! La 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 la. Usi! Buhis, Tisoy! Knock, knock! Tisoy! Wala ko tuyuan. Soy, wala ko tuyuan. Nakablit pa na ako. Pag-anak, nakablit lang ba? Tama, oh. Oo. Nakablit lang. Whoops! Sorry! Nakablit sa nako ang gato sa akong armas. Tisoy! Whoops! Wah! Namatay siya! Mao ka na ang angay sa mga suod nga mga higala nga sama sa usa ka bitin. Like a snake sa usa ka traidor. Hangul!
mga kasamang sumpay sa kung aso ninyo ni Simnao na nga naguluhan. Ang ito'y ni Tisoy, dinilang sa mga aso ni Kuya Gulyat kinitanan dalit ka na to sa RMN Drama. Ni Tatay Mutuman.